Nagkaguliyang ang mga tao sa gawas ni ining usa ka sari-sari store sa Barangay Saging, Makilala, Cotabato Province pasado alas 8 kagabi. Adunay mihilak ug adunay madungog nga nagapangita og ambulansya aron dalhon sa ospital. Sumala ni ating Love Your Nails, ang uploader sa video, aduna di ay gipusil sa gawas sa Alvin Sari-Sari Store ug ang uploader pa mismo ang nakadungog ug sunod-sunod nga buto. Unang pagtuo ni ating nga adunay firecrackers, apan nasigundahan na sab ug daghang buto sa pusil. Subay sa report sa kapulisan sa Makilala, gipusil ang negosyanteng giila sa mga pulis nga si Antonio Langido, 58 anyos, residente sa Barangay Poblacion, Kidapawan City, ug ang kauban niini nga babae nga giila sa mga pulis nga si Maria Eden Clovi Yagao, residente sa Barangay Saging, Makilala, nga giingong karelasyon ni Langido. Naglingkod lang sa gawa sa tindahan ang mga biktima, dihang giduol kini og armado ug gipangpusil sa makadaghang higayon. Napagan pa ang usa ka Criste Madera, gipangdala sa ospital ang mga biktima apan gideklarang dead on arrival si Langido. Sumala sa kapulisan, .45 nga pistola ang gigamit sa krimen, subay sa mga basyo sa bala nga na-recover sa crime scene. Usa ka alias Beth ang gitudlo sa mga pulis na person of interest sa krimen nga ginasubay na karon sa kapulisan.